May dasad to duha nga magbugtod. Si Pedro usa nga buta, si Juan usa nga bugtot. Sa kadlaw nag-istorya siya. Hindi na ginistoryahan. Juan, kung gaano man kita sini, mga lagas naman kita. Atong mga ginikanan, di maya, bangin mamatay siya. Wala na mag-alagyam sa aton. Kung gaano naman lang kita sini. Hinangad si Juan. Damot at mga kalubian. Upay sini manlugit kita. Sabi ni Pedro, upay iton mano. Upay iton nga aton kuan pagkabuhi. Problema, siya naman it mo sa kaslubi. Nagpaturutok siya nga duha. Ikaw, ako timpa sa kaon. Buktot ako. Siringot ni Pedro, ako timpa pa sa kaon nga. Buta ako. So, sabot sila. Sige, apil kita. Kutob 5 ha. Kung sino't magdaog, amot diri makasaka sa tlubi. Mapirdi, amot mo saka sa tlubi. Okay, sige. So, apil sila. Si Juan adi si Pedro. Sabot ka mo nga si Juan, among buktot. Si Pedro amuan buta. Bato. Pik. Oh, daog ako. Ginlinis butan ngayon si Kuan. Si Pedro. So sa laktod na istorya, nagdaog si Juan. So, saring ni Pedro. Yasik. Imak nilinis butan. Kadali ay na ba? Sakto lalotim na ba Sir Mark? Labay siya. Saring ni Kuan. Pedro. Uy, Sir Mark. Nagi ka man. Ano maram ka man? Mataksan mo perfume. Aman. Ano man? Eh, nagdali ako bayar kumalit sa eskwelahan. Kita na isa sa mga kitaman ko papil namin nilinis butan lang sinini kuan Juan. So sa laktod ng istorya nagdaog si Pedro. San nira pagpapil. So, nagpaalam na si Sir Mark. Okay, nga din ako ha. Sige, Sir Mark, salamat. Inisuwa, nagbagot-but ini siya. Kaya nga, kasabot nga. Buktot ako, akot pa sa kahon lubi. Saring ni Pedro, ano na sina ka? Ay, sige na, saka na sa lubi. Ikaw magano ka man? Ako para ihapsit lubi. Ako mag-ihapsit na purak. Sige. Sinaka na si Juan. Baya ka man Juan. Anay. Kasabot ka buktot ako. Pagulat la. Sige. Andam na ako. Mag-ihap ako. Nagkuhan siya. Nagburo siya sa inusa nga lubi. Hulog niya. Usa. Duha. Kain ka na. Maiha ka man. Anay, adipas. Ikaduha nga kuhan. Nga lubi. Sige. Pira na. Usa plus duha plus tulo. Unom. Okay.
Kani sunod gintuyo-tuyo gud ni Juan. Iya gin katsuntiil ni Juan. Pedro. Okay. Kalabad ni mo gintuyo ni Mano. Kasumo ni mo. Sakit ba ya? Tira na. Pedro. Okay anay Juan, Pedro nga diak ika sunod nga Juan lubi. Pagsa ka ni Juan. Tidas kabut ngaan sa lubi. Gimpak ka niya likod. Ay, kasakit sa likod. Gimpak. Kaluta. Dili maabot. Dua nga kamot. Kalot niya gina. Oh, karasa. Nakalimot siya. Didangay sa punos lubi. Nalipay si Pedro. Uskarawog! Uskarawog! Yes! Dalagan siya. Dalagan. Daop siya. Sos na padabo siya. Agay! Kasakit siya ni. Ano ba ini nga? Bato. Pakalat-kalat ba nini? Banya ka ni Pedro. Agay! Sanirong ka! Ako na nilikod! Ay, sorry! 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 Mo na nilikod! Pagikapan ni Kuan ni Pedro. Sorry Juan. Sorry kuya. Ano man mo likod? May naman tutoy. Nilong ka ako na tundugan. Nabalik na likod. Nakadi sa dugan. Kasi mo